Kung ato ta probinsya ba, kuyog jud nato Papa Vincent jud ha. Mauna, ayaw na kag-uol ha? Ayaw na lang jud kag-uol. Dili lagi mahilay nato si Chepi. Promise. Thank you, Lula. Nakita naman dito si Papa ni Vincent, no? Ha? Sulihin ko, ha? Sulihin ko sa tanan nga nakita ko dito. Sulihin ko, ha? Lula sana. Ato lang ta. Storya, Lula sana. Asa? Ato lang ta. Dito ba? Dito. Okay. Naaman, makadungog na to. Sige. Lula, makayo ka si Papa Vincent, Lula. Okay ra kayo ang iyong kahintang dito. Iya, giminaw na kayo siya na. Napumanan din eh. Nalipay sad kaayo ko din kay abin mo. Nagka-istorya na ba ni Papa ni Vincent? Nasundan ko man siya. Og nalipay ko sa tanan niyang kisulti. Nagserbisyo naman ay kuno sa Lord. Sultihan ti ka sa tanan, Lula. Teluluoy, kaayo ka pa? Ato na saan? Nagdada ka sa tatak sa imong pagtakliginan hangtod sa hangtod. Jinjin, doon ay purpose si Lord nga mauni ang mahitabo na ko. Kabaw ka? Tungod sa akong pagkabilanggo? Daghan kay kong natabangan. Nga kauban ako nga mga binilanggo nga ito. Nagkahatag ko o kahayag sa ilang salabutan. Nakatabang ko pagsabwag sa mensahe sa Ginoo. Diha pa ko sa sud sa Bilibid Jesus. Usa, makaingon ko nga ang akong pagkabilanggo mao'y pamaagi sa Ginoo. Aron makatabang ko sa ubang tao. And I'm so proud of you, Pa. Jin, kung proud ka na ako, mas proud ko nimo. Proud kay ko sa nitabo nimo. Kanang mental healing nga nitabo nimo, alang na ako, mao'y labing manindot nga gasa sa Ginoo niining Paskuhan. Lipay kayo si Papa Vincent, Lola. O giisip niya nga dakong misteryo kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Og abi nimo, Lola. Proud kaayo kong misulti niya nga usa ka sa nakatabang sa dakong improvement sa akong kinabuhi. Og si Miss Trinidad. Milagro gyud Jen. Milagro ang nahitabo sa imong kinabuhi. Ang imong mental healing na pagbuot gyud na sa Ginoo. Mao bitaw, Lola. Nga dako gyud kaayo ang akong pasalamat ni Lord. Nagserbisyo man si Papa dito sa prisuhan, Lola, no? Mao siguro nga gitubag gyud ang pag-ampo ni Papa Vincent ni Lord. Nga mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi. Mao nga Jen, ayaw nagkaguol ha? Kay pinangga man ka ni Lord. Kitang tanan pinangga gyud ni Lord kay ni araman ta siya sa akong kasing-kasing. Ako bitaw, Lola. Positive gyud nga pinangga gyud ko ni Lord. Tinuod. Kay kini bitaw nahitabo sa akong kinabuhi karon. Dili gyud ko makaingon nga gipasagdan ko ni Lord. Mao nga naa gyud siya, Lola. Naa. Dakong buhi gyud si Lord. Di ba? Tinuod yun na, Jen. O, Jen, giniwa naman ko sa atong kuan, ay, appear. Bitaw, Lola. Ay, appear, appear. Kimbot. Chulolo.
kusog man ang kuba sa kundukan. Ay habot na gyud si Jinjin sa bahay. Siguro kung masuko na sab si Perlan masayod nga si Jinjin nagkikita na ko. Hapit na gyud mapuno akong dughan sa kahiubos ng isawahan. Lord, kung ipayutaw na akong pailog, Tony, Attorney ka dyan. Mura mo po tag-iisuon anak ka? Dayan na lang, hoy. kumusta? Tony, hay magaron. Di ako pa rin sa Cebu. Kumusta ka naman? Di dapat na kang balik sa inyong pamilya? Wa, ni ako sa ilang kardinyo. Ilang paripol ba? Wa ko nagtunga yung anak katig-ag kasing-kasing ng inyong asawa, Vince. But I still love her. Kahibaw ko kung unsa ka kasinsero magmahal, Vince. Tony, may mo bang magkita ta? Oh, doon ako i-confide nimo. Isip akong abogado, doon naman yung kay katungod ba nga mahibaw ini? Sure. Asa ko ito magkita? Kay Jinjin. Oh, anong niya ang makadali na ginuktok man ka? Wala lang na dongdong. Sindutan ni mo day Jinjin Nakaduaw naman ka ni Papa ni mo Vincent. Ako in town, gusto na kay kong makikita ni Papa ni mo day Jinjin kay gimingaw na kay kong Sir Vince. Malipay, jud to, Papa Vincent noy dongdong. Kung mobisita ka niya noy dongdong. Nangumusta man si Papa Vincent nato tanan noy dongdong. Nimo, ni Inday Gina, ug hilabi na jud ni Mama Pearl, Lola Shana, Shane Pearl, JP. Ako in day Jinjin, no? Wa gyud ko'y ikasaway ni Sir Vincent. Sa tanang tao nga akong nailhan day Jinjin, kana si Papa mo Vincent mo'y akong nailhan nga labing buutan sa tanan. Mao bitaw tingali day nga naliwat kaniya day nga buutan ba? Liwat, di ay ko Papa Vincent noy dongdong. Dili day Jinjin. Liwat ka sa kabuotan ba? Pero sa panagway murag liwat mintay ka nako day Jinjin. Ambisyoso. Ito day Jinjin. Nabahin mo ba na naiuban nga di ani Ma'am Pearl, ubang nga ni Sir Vincent. Nabahin ba? Nabahin. Usay maana, usay mabahin ana. Wait No? na, noy dongdong no. Liwat jud ko imo naong noy dongdong no. Pure gaba. Jen! May mata na si JP. Nangita ni mo. Ay, noy dongdong. Excuse sa Jinjin ha. Sige, day, Ato Jinjin. sa ako. JP ha. Sige, sige, Hello. sige day. Vince! Uy, Tony, dali, ano malay ka? Lagi. Gawas lang ko. Sige. Dali, ano ko ni mo niabot? Kining, saman, istorya ta? Ha? Kining, magtaksi lang ta. Kaya ang auto, wala na ko kuha ato asbay. Kaya wala na ko kuha kaya magubot na sa niya. Yan, nag-agad naman po mo. Swerte ka gid any perla ni mo, Vince, no? Taas, gid kaayo ang imong pasensya. Sa naitabo sa mong pamilya, dili ko makaingon nga swerte ko nga si Perla mo'y akong nasawa. Apan, I still love her. Gigugma gyapon ako siya. Kay siya ang inahan sa among mga anak. Oh, dali na malig ay kaniabot. Oo, pag panawag na ako nimo, naa naman ko diri sa duol lang. Di ba giingnan ta ka sa telephone nga naara ko diri sa Cebu? Mahinoon, kay daghan kay tag istoryahan. Sige, tara. Okay. Mangita tag kay istoryahan. Walay sukod mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa
mga